Aswang. Ako kuan ba sulti sa inyo ha. Saan po na, uy? Kung uyab karon ba? Kinsa? Kinit. Libre kay uyab. Naa man gud bago pa mag 2 months pa mi. Asa ato Okay. gud? Ato si Kinit ba nga to? Silihan man na ninyo. Ay, katong gapuhon dito. Oo. Uyab di mo ato? Gisikreto sa imuha lang din ako isulti mo kay na problema ko niya nga kagabi na naman siya maghaling sa kuang magsigig. Kuan. Sige. Mag-jurjur daw mi. Suy, di mo ta kagwapa pero lam, basig lamian gyud sa imo nga. Kagabi eh, awan na pud to niya mahubog to, makuan na pud to. Ay. Pero mahubog naman siya mo ana, muhaling sa kuan. Ah, biskan ako ihubog ko uy. Hubog ra jud ta kapatulan uy. Na 2 months sa ba imo na Pero di pa ato ba nagdugay mo? 2 months gani no, nagdugay jud mi. Ay. Padung na sa 1 year. Ay. Ang problema gani ko kay kuan ka naman sige siya pangita nga kakso naman ko kanang sobrang ka sweet ba nga naman Na mao ni ana. lalaki, no? Na jud yung ana bisan gili. Basta mga Kenneth no. Oh, basta mga Kenneth, mga Kilday, mo na mo loyal na sila. Mao Yung sa pangalan gani? Si kuan ako. Oh, Rosalie. Rosalie gani. Oh, R. Ang K para kay R na siya. Nabasa na ko na sa Facebook. Tinuod? Oh, ang K para kay Wa R. ko ginagiingon no nga Kenneth. Oh, Kinit Kinit og R. Rosalie. Oh. Ah! Kinit R. Ah! Kailangan jud sakit. Oh, di bulong masugot jud ka, suporta jud ko sa mga bagoy. Kaayo! Agay! Sama na! Agay! Si Mal man. Agay! Si Madam Mal! Ikaw man na. Aray man. Asa man? Ah, uli sa dito. Saan man ni sila? Ako ganahin nimo. Di ba nasa mga man? Ako'y chika dito, igugikan no niya. Nakita na ko ni nag-computer computer dito nagigat-igat bata. Na! Mo na. Awaron! Pero nay masiga. Kinsa man na? Isa naman po! Hala. Sing na po! Na po ko'y bago niyang uyab, bago daw niyang uyab. Isa naman po na yang uyab! Nag-ana daw sila Hoy! Ha? dito Na, sa bird's, mutiyo sa imo ha. sa bird's nest. Sa bird's nest. Ay, di po mapauris akong friend. Friend. Ang kabalong si pangalan. Isa man. Kenneth. Isa, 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 isa to? Kenneth. Kenneth nga. Katugong ito muna taason. Hay! Mauna silingan. Ay, uyab niya. Na, mauna ron ako gingon. Abi ko ang K para kay R. Kisa nga Kenneth. Asa? Asa sa ising? Asa sa ising? Ambot asa pero basta na chismisan na nako nagkuan sila nag bird's nest. Basta ate-ate ka po ka ha? Si ate-ate. Na ako mutuo jud ko ani. Ate? Mutuo ko ani ni Mal. Ako musuporta jud ko sa imo Rosalie pero lain kay ba kay abi Di ko jud ko ang K mutuo, ana. para kay R karon kay ang K para kay W D. Ay! Si W. W D. Ay, Di ko matuwa na. Atuon ako. Aglamok diri eh. Suma tuo na to. Atuon ako nas ising. Sa kay gusto siya magpabunti, murag magpaanak na po. Na suportahan ta ka, suportahan ta Awa ka. di jud dilag jud ni adyo na bago nas ising ba. So kay gusto daw niya madungagan na iyang anak. Na mauna. Asa Asa kita na ko gabi eh. Duguban silang duha. Isa naman po. Si Kenneth. Oh, duha sila kabuo. Mauna. Tanawa nas ising ron. Atuon ako sa ising. O ganun ni gawas ka. Wa jud na sana bago ba? Ako mo support ko nimo kay dili ko gusto nanaw lang ning ana pa imong dagway api-api Dili, pa ka. Tara tuo na to na tara. Tulo na kay Berka na Basta ko na. naglibog lang po si Kenneth, halos para parehang po naong ni ising mga pangit, mga piaok naong ba. Grabe pug ka. Ay, di po ana day, oy di po ana mahal ako Basig suporta. ngit-ngit ba ya, basig nalaan lang siya. Ay, mo suportahan ko ni si Barkada kay man ang ising anong gibuhat man ang Ang ahas ay wala sa gubat. Wa man. Nasa iwa. Wa man Tara, sulod ko si No, si si. Ato na ko na. 1 2 3 go. Dito sa kami talaga. Asa naman ang uban mo? Eh, wa pa lagi sila tingbayan din sa asa. I-text na ako idugot kay mga butno. Ambot ang nilang mga team mo. Kasi kita kita kasi pataklon ano niya. Bahala jud ko kwarta dyan. Pamilyar lagi ni siya. Ay, mura kag katong anak na ko nga si Animal. Dili Nga nabuntis. Nga. Taas na to buhok. Buhok man ni buhok. Pero mura siya siya no. Same same pud sila mubugtiin. Grabe eh. Pila tong height niya? 5'9". 5'7. 5 Jude. 5 ra ba na siya? 5 naman. 5 ra edad ano niya. Oo. Taga sa di ka dang. Pero lang. Kami to. Ya asa imong mama ron, mumot imong bayad sa asa. Abot ato ibahala siya oy. Di man di man ako Ikaw, obligasyon. Hindi pa ba kakita karon. Kasi makakita oy. Si Ki uy. Si Ki. Si Ki. Si Ki? Si Ki. Usa nang Ki? Si Kinit ba? Si Kinit eh. Ay. Tara, tara, tara. Tubang ako. Kana, kana. Usa man. Tara, isulti, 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 isulti. Usa isulti lahi lang isinan. Usa! Isulti na yun. Una. Usa isulti. Wala ko na totong barkada. Isulti na yun! Kana, kana. Isulti na unsa. Kani. Ba mo ni Wala siya. man tong kaparudi mo ha. Nang usa magawa ka ka move on. Si Kina. Usa may kinit ay mo giingon. Wala man kay giingon na. Boyfriend ako siya! Boyfriend ako nun siya! Ha? Tapos ako ano ko walang boyfriend nimo. Ako inabot. Nag-ana man mo ha? Nakaila kag ana? Kaila kag ana? Nag-jojo man mo? Oo, Ha? sir. Nakaila ka kina sa kinsa kina Usa na Kenneth? Jerjer, usa na Jerjer. Ako anang uyab! Ilugan jud kay ka ising. Ilugan jud kay ka. Ayoko ni na. Ayoko para sa inyo among duha. Parehas mong duha, nagpa-jerjer mong duha. Nagpa-jerjer mong duha. Sa ingon? Sa ingon. Hawa ko diri akong motor maigo. Hawa ko diri. Hawa ko diri akong motor. Tarong sa ingon. Ano di ay ha? Ano ko nimo? Sa nag-jerjer me? Ha nag-jerjer me? Ano di mo? Hawa ko diri akong motor. Ayaw, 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 ayaw kayo. Ikaw na Jud ka na. Ikaw ha magpatakak kag yaw. Ha magpatakak kag yaw ay pag ana ha. Oh, ano di ay? Kay ano tarong tarong ka sa kuha ha. Ano di ay? Ha? Ang motor oy. Ito kay ang motor ba? Sobra na. Bawo kay sumay. Green ako lago sa imo ha. Uy, wala kay labot dito ra ka lahi. Wala kay tan-o sa video. Ganina pa ka. Ganina pa ka. Tama na. Tama na. Tama na na oy. Tama na lagi na usa man na oy laki ra na. Tama na. Oh, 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 sige. Sige, isa-isa magsundang. Isa-isa mo. Isa. Ipalayo na. Ipalayo na. Isa-isa mo. Ipalayo na. Ganina pa ka ha. Mara to, Roy. Nag-jerjer mi kini pagtarong ka ha. Parehas mong duha nagpa-jerjer. Parehas mong duha. Tiro sa lira na pa jerjer dili ka. Kung ano na ba ko nimo? Kay ganina pa ka. Tama na, tama, tama na. Lagot ako nimo ha. Asa siya? Tarong ka ha. Gusto niyo hinulin yung away di ay. Kaya pa jerjer mi kini tuba ni ha. Tawad ani. Gusto Wala na. Sila nagtabi. Usay mga pa-jerjer nga lahi pa na kinit ako ah. Kinsa na nga kinit? Kabalo man ko mo-control dili man si kinit niya kanang kinit ni imo kay di mo ganahan ato mura man tug naog garapon. Ay. Mali di ay. Ay, nagpataka Ay, kanino patakag. Tawag ang away mi sin barkada mi pero gipag-away mi nimo di ka man ana bayot. Ngano maldita kay ka? Ayo Tawad ana. ni waray. Walay waray dire. Ay si ana amal di ay. Go. Anak anak anak. Awa kaya motor. Kani ikon sa pader. Bunda sa pader na si. Tama na ba? Tama na, tama na. Tama na, tama na. Dili lagi ni uyab ni kinit. Sa day mo. Di pa nimo uyab, di mo uyab, di mo susubok. Di pa mo uyab, magsipa kag react-react. Di nagpara man ko ni. Ako pa ang nadumugan aning akong lawas. Nagpatila ra man kong kinit. Giingnan ko niya uyab daw sila. Pero gidumog ta kasing kay uyab daw sila. Protekta lang kung friend ba. Assuming ka, assuming ka, assuming. Ano na? Assuming. Potassium ka. Lang lang. Puta na assuming pa. Ay, Mao na, mao na basta wala hitsura. Magsipag assume, Away-away. Ang kinit. Tara, nagubat ng payo. Kinsa ba bayad? Kinsa ba bayad? Go. Naghulman lang ba yan? Gihuman na ba ni sa silingan, gihuman na sa silingan. Amira galon, amira galon, galon, amira. Ano man? Na, dali hatag. Sige. Sige. Di na ta makawa ising. Isa naman ni. Agay, agay, agay. Agay. Kana sing mo na Agay. sa mo. Ani, kaila kani, kaila kani. Mo na si Ikaw sa susunod gani ha, ikaw na siguro ko istorya. Ani mo na Ikaw nakiyon. na ako ng kinit. Ako kinabot anang Sa kinit. kinit, sa kinit. Wala ko iki ana. Sa di check ng kinit. Ay, Kinit, kinit. Mama sa ganina ganina no. Giuyab na una ko. Ngano mo pula? Lahi ako pasabot ikaw di ka kabalo mo pronounce. Ano Kinit ko? ana makakinit. Kenneth. Oh. Ikaw po di mag-assume, wala di mo uyab, wala dumugan ako Si sa Kenneth, di mo. si Kenneth na akong kuan. Kenneth ang pasabot. Okay, si Ay Kenneth. Kenneth ba? dayto. Ako kay Kenny, Wala H. Foreigner man kayo pasabot, foreigner Kenneth. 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 Ikaw po tarong mo pronounce. Kani. Ikaw pa tarong nga paminaw. Saan nagkuan sa Kenneth? Di ba Kenneth? Oh, Kenneth. O sa ilas ang Kenneth. Tulo ka ti. Oh, tulo ka ti. Ikaw nataramtar laga kay naamon ko diri ang tita. Nadi ay. Ayan. Laro ka sa background. Ayaw man, matama naman. Tama na. Tama na. Uli dito, uli dito. Tama na. Ako na, kindat. Wala ka nagdagdag, di ta maabot dire. Ganaglamok ni oy. Ay, glamok sa man yun. Bayari na lang Bayari na lang dito. 300. Uy, kagali lang kay asa na padulong na sa to. Uy, taplis ako ha. Oh, sige. Bayari ko aning 300 sa payong. Mangon sa taoy, mangraket sa ta. Kasi mga racket, mga racket sa imong gikuan. Kay assuming kay ka sa imong Mahal biya kani kinit, ising oh. o pikak baya si. Na pikak pa jud na. Ana man mo. Oh, sige ro. Sa brano kay ka good high blood kay Ipaum-um ka. ko ni sa imo ha. Yo di mo ni bare ipaum-um ko ni. High blood Di man kay eh. ka. Sa high blood. Ala mas kuan, di man to Oh. tinuod di ay. O di ka tinuod ganon yung sulong mga kanon. Uli na to, uli, uli. Uli ha, uli ha, uli. Uli. Di pa na tinuod ganon sigag sulong-sulong. Ano ka na si si Mal? Ano naman? Ate ko na siya. Mo gani. Katira ko na ni Kenneth. Kal, sito, Kato kato jud imong kipod. Kinit. Ako hindi pa na ganin ang Kinit. spelling. Kinit mo to yung patira si Mal. Ana ana daw siya nagpurma to dun. Ana ana Ano daw na, sa kuan. paana singaw pa jirjir. Paana Likod daw. sa kuan. Baho do kay kuan, sumay ito sumay. Suman di ay. Kaysa ra mapod may kinit. Una ana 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 jud ana jud sila nagpurma. Gamay mura ra ka nagpabaksin. Gamay lagi. Gamay ayo murag tun sa tudlo lang. Ay nako bakakon. Una nag ana man sila Ano oh. ba ko ko na crush mo kung Ginaksanay. Ayaw na na lang. ko nga kuan nimo. Di kayo ang mga K. Dito lang ka sa mga B. Mga bima ni Tando. Ay dili day, lahi na lang. Ano ba? Sa ina lang. Sa ina lang ka. Sa ina lang. Oh. Kay na ang tita. Pastilin. Mo na siya. Ina ta. Ina lang ta. Ina lang ni. Ikaw, Bina ikaw. unta ko. Ayun na si pangambisyon ha. W na lang ko. Ako magbabuntis lang po ko sa ikaduha kay para masa next episode babuntis na po ko kay kapoy na wala ko mahunaw-naan. Pabuntis sa pugka ni. Pabuntis sa pugka. Isa mo ka. Kay I o ka B. Kabi na lang. Kaki na Balik po. ko kaki. Kabay. Ako libo pud lagi ko ani. Ikaw asa Ako man man ka? ko matres. Asa ka Bill. Tinaw-tilar ako, bira ko. B. Bira ko. Bira sa. Masuko man gud to kung nilay-lay liter. Ah, oo. Dili ka mo ka og bino. Kaway na lang ka B. Ano man bawal? Bawal po niya kasi langsahan. Oh, lagi bawal lagi. Bawal niya lang sa mga budang mga bigo. Nga istoryahan ako niya. Sige, ako bahala. Basta kaning payong ha, ipadala ko ni sa imo ipaayon ni rip sa payong shop. Suko na po to si Y. Bayarin nagsigwayway. Sige Ah, nagkuan na, na. yung bisulig ka guay. Si Yuki. Ni ay pag Ipaayon na. Ah, ipaayon na ha kay kung na ipaayon, ikaw himo na kong payong. Sa naman ni ako na may nakuan ani. Oh, nang gaba nimo isang sulong Magbayad ka. tag asa. Tara, asa man dapit? Asa. Si, tara na si, linya na si, sa asa si. Dito na ka. Ayun nagawa, paayon na ng Si, payo. dali si, gipahumanan na.